Good morning sa inyong lahat, guys. Dako kay kong problema karon, guys. Gumika ni Alchel. Wako nakabalo kung asa ko magsugod. Saan ako pagsugod. Di man ta ko mag-video, guys, pero daghan mo ka comment kung asa si Alchel. Pero karon ako nagidikuan kung asa siya nagpaingon. Wala mi nakakuan kung asa gid siya tungod kay doon na siya lalaki nga chatmate o nag-uyab sila tong buwan sa April. Dayon wala ko nakakuan kay nag-chat sila nga mag-uban siguro unsa ba ni uli ang laki dadtong kuan unang simana may pagkawala ni Alchel o ako nakabalo kung asa siya nagpaingon, tuba sa Hingoog, tuba sa Cebu, wala siya message bisag gamay. Nag-message siya dito ni Lilin pero wala ko nakabalo kung tuagid siya sa Cebu karon. Kaya ang lalaki taga Hingoog daw to. Uma ko siya pugni nga mag-minyon ta siya, guys, pero ang kaparat lang niya kay nanong mag-inana man siya nga nag-eskwela man ta siya wag gid siya naguna-una nga ang iyang pag-eskwela para ra siyang kaugmaon og di ginako kalikayan nga motulo akong luha patag karon og unya bisan doon ako buhaton motulo gid akong luha nga makadumdum kung naaba siya sa mayong kamot o safety ba siya. Kaya wala mi nakaila sa maong laki. Wala na mo nakuan kung unsa nga pamilya katong laki nga iyang giubanan. O okay ron ta kung nagkuan siya nga gusto na day siya magminyo. Di man ako siya pugnan nga magminyo siya. Pero ang nakakuan lang niya kay nganong iya manggingga ikuan nga unsay diman sa laki iyang gingga sundon. Dong gipadalan siya kwarta aron makakuan makaplitin yan asa siya paingon wag gani siya nananghid dito ilalilin nga tuwa siya dito nagsakaw siya nananghid kung asa siya paingon kay kadlawon pa siya nilakaw wamunta ko nagkuan nga magunsa siya kay total kung gusto na gid siya magminyo nga di kung magminyo siya wa man ako siya pugni sakit lang gid kay paminawon nga niingana siya karon nga wa mi nakabalo kung asa siya nagpaingon wa di siya mukunta kung na safety ba siya agud mura og buang dinis balay kung ako ra isa kay mura sa gaboto akong dughan kung gahuna kung asa siya paingon kung asa siya nagkuan safety bang yang kuan. Abi ninyo, guys, di ko mo pakita ni Alan og ni Duydoy nga motulo akong luha nga masuko silang duha. Ila din kong ga tabangan og kasaba kay butan na daw si Alchel pero dili man gid ako malikayan nga makahuna-huna ko nga asya nagpaingon. Ga pangita mangita atong iring og iro ko mawala siya pa ka nga tawo mo di pangitaon. Okay ra unta nakuana na mo nga ang laki kaila na namo daan kakuan na mo kung kuan ang laki gitsata na ko ang laki dili na mo kuan igor niya gabasahon na nga akong chat di kin mo reply bisag pag reply na lang nga okay ra si Alchel dito sakit biya kay paminahon, guys, nga giingani ko ni Alchel karon dili na ko kalikayan nga mga kuan boto na naon katong lakiha mo'y nagaguba sa kugmaon ni Alchel wagi ko expect ingana ang iyang kuan kaya ni chat pa ganito tong laki sa kuha nga dili daw siya mo uli kay di sa gusto nga si Alchel makaundang pag-eskwelaw niya karon ni uli nitong agunaw na kung asa siya
ako dili man ko katambagan to siya ni Lilin nga kuanan ni Ate Maya Mia, dili siya patuo kay di kuana kay siya sa yang una-una gi kuana pagayo atong lakihat to. Maulaw na gani ko sa kong mga igsuon nga nahinani ko karon ginog di ginag kalikayan nga kuan agud di na kay ko kuan kay maulaw na gid ko guys sa gibuhat ni Alchil. Labi na gyud dito sa iyang side ni Alan, dako pa man kailang pagsalig ni Alchil pero giunsa man niya iyang kaugalingon. Siya man gyud naghatag sa iyang kaalautan. Dili man ta ko mag-video nga kuan pero daghan man gud ka comment nga asa si Alchil nga kuan gapangita. Pero ito lang pag-live na ako gikatawan kung doy-doy kay namay nangutana, namay nag-comment ato nga asa si Alchil niyo. Nilinyo man ko nakatubag mo tong pagtanaw na ko ni doy-doy gikatawan daw kung doy-doy. Ayaw na si doy-doy nga tubagan na kung asa. Na mutong kuan may gani kay nay nag-on nga stop na mutong nihunong po siya comment. Ako dili man ta ko mo kuan lagi yung tadani kay mo video kay kuan pero pag may mo comment dili ko mga kuan pag reply nga unsa na kay sakit kay paminaw ng gibuhat ni Alchil nako guys. Daghang salamat sa inyong lahat guys.